inyong Bible sa John 9. John chapter 9, verse 1 to 3. Verse 1 to 3. Kung basahan na, John chapter 9, verse 1 to 3. Ang title na ni, Jesus heals a man who born blind. Pero 3 verses lang ang basahan. As he went along, he saw a man blind from birth. His disciple asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Neither this man nor his parents sinned, said Jesus, but this happened so that the work of God might be displayed in his life. Bisaya dong. Ug sa pag-agi ni Jesus, iyang nakita ang usa ka tawo nga buta, sukad pa sa iyang himugso. Ug gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, Rabbi, kinsa may nakasala, kini bang tawhana o ang iya bang mga ginungkanan nga naghimuso man siyang buta? Si Jesus mitubag, dili nga nakasala siya o ang iyang mga ginungkanan, kundi aron ang mga buhat sa Dios ikapadayag diha kaniya. Yan sa inyong sabtan. Nakadungog naman ang story na, Malabs. Aning tawana na giayo ni Kristo buta kay siyempre si Kristo di lang yung kaluwasan ang gihatag. Naghatag po siya deliverance sa mga tao nga nagka-problema bitaw while ni asas kalibutan. So kini siya usan isa sa mga tao nga naka-witness kung unsa yung kamahanan sa Kristo nga siya sukad siya pagkabata buta siya, no? O pagkatao niya na di siya kakita unsay hayag, di siya kita unsay dagway, di siya kita unsay beauty sa kalibutan. So gitambalan siya ni Kristo. Ang kibaw mo sa ibon ni Kristo? Nagkuha siya og yuta, iyang gibutag laway, iyang gibutang sa mata sa tao. Nya diya nakakita din ang tao. Gani ang mga nakasaksi animals, di sila katuo nga siya to. Nya na pa mga tao nag-istorya des duol nga siya matong butang makipagilimo siya, no? Ano ba? Yung uban dili, pura-ura siguro naong pura-ura dagwaya. Pero di na siya butang to siya. Yan na po, sini-insist po siya, ako to. Pero giayo man ko aning gingo man kasi giayo man ko atong tao nga nagkis Jesus. Tao ang iyang address si Jesus daw. So, mao na, ingon siya, niya, siya, so diyang yung giayo kong mata, sabi ko, it told me to go to Siloam, mura ka ng Siloam, mura, ha? O river, naligo siya dito. Asa naman eh. Awas okay ba? Asa pa ingon. So mo ni kining istorya na kuan ni siya about ani niya. So ako lang gikutlo ang verse 1 to 3. Naa diya ang unod sa ato ang devotion ng gabi una. Ningon siya, as he went along, he saw a man blind from birth. So kita si Kristo buta, no? His disciple asked him, Rabbi, who sinned, this man or his parents, that he was born blind? Sa una, God, kung pakatauhon di ka nga idipiktos lawas, tuos lagi course ka. Makasasain mo ginikanan, mga na inana ka. O ikaw makasa, mga nag-antos ka inana. Inana, bito? Consequence sa kasalanan. Pero parang inana ila sa, kuhan, bisag karon na, agya po yung mga ng tao, no? Consequence sa simong sa, kay inana. Na inana ka karon, di ba? Kaya nang uban ba? Na-preso sila kay consequence silang mga dautan binuhatan. Dili man sila patuog badlong sa ginikanan sa unas bata pa. So, kung di kay patuog badlong sa ginikanan, bata pa, ningon ang Bible nga ang authority na mo badlong, may mulatigo. Mabitan ang parents kinahanglan mamunal bata para matulid sila. Mahimo silang good citizen ba sa ning kalibutan na while nagstay pa sila diri. Di na sila makontrol ang authority na may disiplina mo na mga preso. Ano ba? Dili na sila, di na ma-enjoy ang life. Itong inana. Gawin niya sitwasyon, pagkatao pala niya daan, muta na siya. So, ang iyang mga tinunan,
nangutana niya, rabbi, teachers mo na dito, ng rabbi, teacher. Nang adto ka sa Israel, ang tawag na sa mga magtutudlo o kanang mga magtutudlo about sa Ginoo, rabbi tawagan nila. Rabbi or rabbi? Rabbi. So, mao na nga nangutana sila nga, kisa may sad na ni. Siya og iyang ginikanan kay pagkatao siyang buta. Nakapangutan na sila anak. So sa ato pa yung ana panahon na kung buta ka ino, ang ginikanan na badlong mo. No? Karon daghan mo kagapasangin lang no panahon na. Di ba? Tungod sa imong gikaon, tungod sa imong pagdisiplina sa imong kagalingon, gamit kag mga chemicals sa intake sa imong lawas, maka-epekto gyud sa pregnancy, di ba? Sa ila, ani nga time nakapangutan na Jesus. Kinsa may sad-an? Kinintawan na o iyang ginikanan. Ano dito? So nitubag si Kristo, walay nakasa nilang idea sa ginikanan o niya. Nahitabo ni tungod kay para masaksihan sa uban kung unsay milagro nga buhaton sa Ginoo di sa kinabuhi. Para ma-exercise sa Ginoo, mapakita sa mga tao na ang Ginoo ni exist. So sama siyang gibuhat. Imposible kay born blind. Nya wa man gimension pila edad ani niya dire. Born blind. Nya sa dinli ni abot si Kristo nakakita siya. So na-justify nga pinaagi ni Kristo na ayos siya. So nganong gisilik nila ko nga pasin sa wisdom? Wisdom sa atong devotion. Anong gisilik nila ko? Ako ning gisilik kay tungod sa pag-antos nga gibati sa tanang katawhan sa kalibutan tungod ani nga atong giatubang na sa gihapon nga problema. Ang atong problema giatubang naay daghang similar nga pareha natong kaso problema or naay uban nga mas grabe pa, di ba? Bisan pa gyud nato trabaho na gyud tayong problema, di ba? Bisan pa og abunda ka sa grasya kung unsa man inaani mo karon, naa gyud po kay problema kay di man ka mawagtang. Mao na nga everybody while you are still ngania sa kalibutan, mag-suffer gyud kuno ka. So suffer sa unsa? Dili lang kay kwarta, di ba? Uban mag-suffer ka sa pagpatrabaho. Pag-deal mo sa imong mga isig kauban sa trabaho, sa imong amo, di ba? Sa inyong pag-eskwela, pag-deal niyo sa inyong mga classmates, pag-deal niyo sa projects, di ba? Kanusa ba ni mo man dugay sa mo sa school year para maka-rest me, di ba? Or karon nagigatubang sa mga tao. Kanusa ba man ni maundang ang pandemic? Kanusa ba man ko makabalik sa trabaho? Kanusa pa man ni may mong normal ang tanan, di ba? So mao na ang Ginoo mao na ingon siya itugot niya usahay nga mabutang ka sa kasitwasyon para mapakita niya yung milagro. Mapakita niya ang milagro niya, pinaagyan na sa milagro, daghang mobalik na to sa Ginoo. Di ba? Kakita sana. Imagine mo sana, Indonesia, pila na siya, 80% o 90% ana Muslim. The rest 10% ana mga Christian or other mix of religion na sila. Pero after nahitabo ang tsunami sa una, daghang kay namatay, 200,000 jud namatay. Daghang kay na-convert sa Indonesia. Ningadto sila sa Ginoo, ngita sila sa tinuod nga Ginoo. Siguro na nakashare daghan po siguro mo misina kugihan man ni share abot sa pulong dito. Ni dako na gyud kuno, ni grow na gyud kuno ang population dito. Mao na ilang ingon nga painful ang sitwasyon pero sa ialaw na sa Ginoo ang pain para mas daghan ang mas daghan ang ma-bless sa sitwasyon, di ba? 200,000 namatay, naka-convert sa millions. Tao, turn back to God. Ibalik sila sa Ginoo. Di ba? Or nakaila sa Ginoo. Inana, bitaw? Sa atong sitwasyon karon daghan ang nag-ampo. Kaya mga tao nakalimot na siguro ampo. Di ba? Tungod sa kabisi sa routine, unlike sa unang panahon, ng mga tao mag-ampo. Uy, alas 6, mag-ampo na kita. Muana mi sa una, mga bata kami. Mag-ampo ta, alas 6 na. Sa gabi. Prayer, gina siya. Bisag unsa kami katolik magikon sa una. Bisag dili mi tigsimba mi lang natuluan gyud mi mag-ampo mismo mga gabi. Sa Ginoo mo sampit ka everyday sa Ginoo. Karon ang mga tao busy na sa syudad kay ang katong taga-bukid sa una dili sa ganahan mo puyo ngay nato nga pare nako. Di ko ganahan mag-umba lang. Di ko na mananggot, di ko na magdaro. Di ko ganahan unsay ang muna anda nga trabaho sa una. Which is ako sang na-treasure karon, ako sang sana gimingaw sa ko nga kung kadto pa lang ang akong gisunod dita may inani ka gutman dito mahadlos kaon. Kaya unta maanan sa kwarta.
Karon naa ka sa syudad, narbaho ka, mga tao busy na. Busy na daghan na kayong mga disturban sa imong pagduol sa Ginoo. Internet, cellphone, television, di ba? Daghan kay ang pwede maka-destroy nimo. Sa syudad ka, na mall, na mga daghang palaliton, di na ka kasampit sa Ginoo. Giuyog sa Ginoo ang kalibutan. Giuyog ang utok sa nagamugna sa coronavirus. Isabwag gialaw sa Ginoo. Uldo gisakyan sa yawa to, pero gialaw sa Ginoo may tabo. Ngano gialaw niya na masaksihan sa tanan, magsapir ang tanan para daghan ang manawag niya, daghan ang mubalik sampit sa Ginoo. So mao na akong nakita. Sometimes situation happen or we suffer so that maglorify ang Ginoo sa atong mga pagabuhaton. Kung mo surrender ka ng panahon na, mana ko ba mangambak sa building, nayuban nga kung saan lang yung buhaton sa kaugalingon, di quit sila, ni surrender. Pero mo kay mahimo, kung gusto ka mabuhi ng kalibutan na, wala kay kasandigang tao, adto ka sa Ginoo. Ang Ginoo pirming mo andam nga mo sao gini mo. Kaya ang Ginoo, kuan na siya, kanon na naama siya. Omnipresent, omnipotent, kaya niya buhaton ang tanan, kaya kaniyang losons tanay gayon. Yalaw lang niya nga may tabo ang sa kasitwasyon, sama ka sa usa ka gold or silver nga gidangdang sa kayo, gipaduol sa kayo para mawagtang ang iyang mga ore o mga iron ore o kanang mga metal nga dili ang ayang mutuplapot ato niya. Part of the pruning process nato sa atong Christian walk. Mo na karon nagantos ta, wala akong ginawon na. Siguro siguro ang Ginoo magigistorya nato sige. Gusto ang Ginoo mo close tag maayo niya. Way doon to, basig duol na sa mobalik, watakibaw. Kaya ang naitabo karon, naitabo naman siya sa unang panahon. Huwag man ingon nga, there's something new in this world. Basahan na yung Bible. Kaya nang nahitabo, cycle na siya, nagbalik-balik na siya sa unang panahon. So, mo na. Ato lang katunon nga, we suffer so that sa pagtrabaho niya ipunhon sa Ginoo, maglorify ang pangan. Mas mudaghan ang mukhan. True sa ato ang experience. So makita nga sila nagpadayon sila sa Ginoo. Yet pagbalik karon na-bless sila tungod kay ang Ginoo nag-aupan na kanang wa sila mo surrender. So instead nga mga tao magpalayo sa Ginoo, makita sila sa naitabo. Mapaduol na nun sila sa Ginoo. Mao ang sitwasyon nga. Mo suffer ang tao para mag-glorify niya. Sama din niya. Ang buta tuga sa iyo ng buta, ikaw kita, di ba? Nag-anto siya. Pero gialaw ang sitwasyon para pag-glorify o paghimay sa Ginoo, mamanifest or mapakita niya sa katawan ang milagro niya pagbuhaton sa kinabuhi ni kawan. Same thing nato. Nag-experience tag mga butang di nato dili ta ganahan but dituo ko kay ningon man ang Bible nga iya gitang lesson ani nga mag-glorify nga